Hi, si Manang Helen eh. Nayang bahin. Tiyo, guraan, di ka nagbahin na. Naligalag bagong kinasal. Ansa? Asa gikan? Manang Helen from ATM, New York City, United States of America. Kung Japan, naputara na. Sumangil ra ko Kubaan guys. ko. Sumangil ra ko guys kay na may sud nga mga lipstick duha. Na magikuha ko sa mo na. Sa? Ipakita na nila lang usa. Ako ko lang yung sana. Ay di ut nga una na. Adaro yo pa rin nga na sugod na. Asa ka nga ilap-ilap man man ang mura man imo panog. Na pundir. Ngano ba na nagkulap-kulap man sabi? Nalak na. Nalak na. Sige pagsugod na. Magkaroon mga taknas diyan kinabuhi guys. Ang idang vlog nga ako pa-vlog na tagay ko sukulit. Ado na sukulit. Ba ni may akong nadawat gamay ra man si pang bugno naman yung ipang-vlog na mas mga lain. Mabrihan na mo hindi magkaroon. Dadan! Mga ni guys, ang nadawat ni Manang Helen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6 8 times 60 na. Na! Wala pa eskwelahan mga wang. Pila yun? 48 minus 8 40. Minus man. Ano dahil ko ano dahil hindi dahil ka mga pag dati na mo sa imong mga apo na Nakubahin na kabuo. pila ka mong apo upat di tagwalo tag 32 na pa sobrang kung ano ipaimbahin ko na mo dahil Hindi sa kanang uban. Hindi sa manang ulay. 48 unja upat na sila bukan mapod mo gini ka na nila dahil tanan oh wala na sa may ka istorya nga ginagaan kag chocolate 48 kaligin Ang daghanan ka salamat. Bisaya mo na Tagalog. English thank you very much naman ay problema ron dito makasabot 100,000 na ba na? Pangun. Ito daghan ka salamat. English na Hindi ko mawinin. bahala ka na lang salamat mo yung mga Englishan Salamat. Minsan na mo na diha wala mamu mga eskwela thank you for you saya sa kay thank you for you thank you po Thank you for ito. sige na Thank you very much. okay tapat andiyan na biha kay mag-vlog sa nailin sa idang nadawat biha kay magpasalamat si Jalari biha Dali sa gulit din na kung kuan ng okay next is essential healing lotion from made in New York Basilin bitaw Basilin Klase na day. Ilusyon. Ilusyon sa imong tail nga liki-liki na nga. Ila nga tang abrihanan. Ang abrihanan. Abrihanan. Dai nga na. Pwede pa na magawas kay mura na pa na nagbabag dali. Mami, ni kay makauwan may magaon. Mawag ko eh. Sigara mo yung sapatos na. Ha, lamig ka mayo sa bagus made from Spain. Ina na ba lang? Malagi ba? Na mo sure ko na. Dapat ay dang ringog kuan. Kuan pa rin nga magligog na. Kay ba na kay magkuha ko inga na. Uy, dengan salamat Ay, yapo. nade mi nga ni. Kita kan pumili ati Janet sa una. Janet pa. Si Kuya Jason. Nice. Next, John Sanalay Burberry. Sa lagi na. Burberry. Kuan may nakasuot na rin sa pa ha. Perfume bath and shower gel. Imo ra ning ligo unang o Ay, muligon. imo ra ning gamit maligo og kanang namoy kanang kasabutan mo ng cool nga magunot-unot kay sayang mo pag imong ipang everyday ni nga Burberry ba dani humutaw nang alis boy mata nang alis bulag Sa lagi ni. shower gel Shower gel. pangligo okay na kanana kay mapuha na puglain next guys in our paper bag there is tadan asa man ni di ko kabasa Pretty Provence Shea butter enriched soap sabon ug hand cream angos unang mo rin ang sabonang shea butter dami ni shea butter mo ta Ito maaari ka lang sa munang dinatam gamit sunod. awa kay mahimo madu naman makasuway ka mutar ba na si mutar Na di bring ban. kana ibutan si mong kamot kay di mag-dry mong kamot kana isa ko mo ganda para si mong kamot shea butter gyapon ni siya nga hand cream kaya imong kamot itong di mo bang nga moisturize gihapon siya yun isa na rin kaya di man diba Lagi ko dengan salamat ko sa kapilibayan dan. bay dili magpagampo Pasalamat ko nimo kay ikaw may iabutan na di ko pa. Uga pa ka. Di mo Dapagay, so pagid maman. Tadan! Calvin Klein pouch. Hala nang, mahal na ba ng
tag 2,600 kung ang i-convert tag $58 mga basta 2,000 plus. Na japod asudlan ra ni ginamos. Para ra bang lami ang. Ito na ni prinda na. Pwede din na. Basta hindi nimo. Dawat na ni prinda ni mga kaibigan. Ha? Tunay ni magikaon. Na kuwang-kuwang na may 3,000. Hala, ang mahal man ni na. Balik sa ano mo. Pila may balik na na. Di ko kaya ko ka-afford. Di, kaya naman ko ingan eh. Di ni balik sa hinatag man. Dumanan. So, kung ibalik dyan, nabuwang na. Nakoy ingan eh, nakoy coach nga, ingan hinatag niya po ni Ate M. Mga pila ka buwan ang nakalipas. Arang na isa. Uy, pwede rin mo sa cellphone na. Kanang imuhang partay, yun na. Ano nga, pila man po. Pila ka po. Gapit ka na na yun. Sa kanan, ikipaikat sa bayan mo dyan. Linay, linay, ka na na yun. Awad ka kang nanay, arlamiad kang nanay. Arlamiad ka nanay. Ikuan mo ka nanay, ka nanay. Ka nanay, may mabiyahan ka nanay. Grabe na, $100 tay. $100 ka nanay, ka nanay. Uy, bayro ka nanay. Ato ka sa utay. Ato ka sa utay. Pag-bayro nanay. Ang ID na ah. Tara mo. Hindi na mo mabaylo ka. Ana din na. Kananay, sanay kita ipakita ko nanay. Butang nga na dyan nanay, dyan ID na. Dyan national ID na sa pinaibag po. Agi mo national ID na, mga ibutang sa ato ba nga narong di kawaton niya malisang ang butang na. Hindi mo makitlan. Uy, dengan salamat gagod. Jesus, di apatay. Mak, nga lipstick doon ni kabuok guys. Ari, sari, anak na Isa na, ang sama ni. Ari, magbalidin na yan. Wala na yung parang mag-moist ang bago. Sana mag-lipstick og Mac. Na, mahal ni Mac. Niso, ganit kong Mac nang sa muwa na nga. Sipat-sipapan ni. Kaya wala may mga angay. Wala din yung mga angay. Ito na, yan eh. Nagbulimit man. Tawag ko sa lipstick karon. Mac, sana o, pamak-mak. Uy, lipstick ko doon. Ay, lang. Suway na, lipstick ko lang. Suway. Lipstick ko lang kunin dyan. Suwad dyan. Nakagay mo, Tin. Basta, secret. Namir, magpuro lang. Ano, tinain na yung mga wait. Kula, sinoon. Hali ba nga, ito sabi, kata nalipis ko na hilin, pero mugwapang lang nagamay. Nalamir ko kulo. Nilay, tara na kay main laban sa manong. Ang gana lang. Gamay rin, gibutang. Laminis dyan, kaya di makadry sa white. Kay, nasa moisturizing effect. Nalay, tara. Nice! From Mac. Tataguin na lang, ha? Waton sa lang. And last but not the least, Olay! Halamal, Rabanis. Sana yung Drugstore. Adyo ko na ibutang sa imong mata na nga. Avoid contact with eyes. If eye contact occurs, rinse well with water or go to the nearest doctor. Lako! Ha? Go to the nearest doctor. Kung mong inudod sa mata, ang batang ka nang reyna dyan ka mata. Sorry, bang butang. No fragrance, no parabens, no mineral oil, no synthetic dyes, natural oils. Sorry, bang butang. Sakit ang basahan. Olays! Vitamin B3 plus collagen peptide 24 complex formula hydrates deeply into skin surface to visibly firm skin. Lagi mo ko nung naong ko no. Umugamit ko na hindi na ko na magkunot-kunot mo firm ko sa botong mo firm mo nga na. Lagi dyan ka hulog na mangita na butang ka. Patas na kurod. Nga mangita kag ulig kapalit. Lut tapos kapatas. Moisturizer is danang imo dyan gamitan ang ini kagabi sa paminaw tudluan ra dir pamaminaw tudluan. Minsan sa Kagabi mangila mo sa rito imong haram itong sabon. Kana, di bato ba ka na. kay sabon. Kani mong sabon na tagsaron ni nimo kay aron ka kahilis. Pahilan nimo mga kaapat o katulo. Karon di ba ang kalata. Mo ibutang nimo sa murang apil liog ra kay dagang na ora mami sa Hindi na yung grado ko namang muto ko maguna. Mabutang ka o sandga. May sandbag na na. Wa, kuan ni siya ulan din. Paggabi na. Dari naman yung magpanabon, ano si panguan ng chocolate ni manang tiri? Ibutang ni mo Sinabrihan kay- Paminaw man ito Wala dito mga adyo, nihilan ang galing ko. yan na, butangan ni mo yan na, sabunan, yan na. Hindi pag magpunas ka, di pag lampurnason sa kuan, akala niya. Yan nga naon ra. Ako susun ko di nga na, gaba din mo nang samot. Yan na ra, nangyayari nga na. Hindi mamana, kuhanin mo ni Olay Regeneration. Mami, kay- Kailangan mo ka maghinlo. Kaya dyan po, napay abu-abu, nga nas na. Masige mo kamot, himi ni mo kamot, adyo di pag himi-himi. Oo, dyan. Yan na, yun na, hinadyan na. Inigbutang ni mapadong taas nga na. Gamay ra po, di Wala yung dyan nang nalamin na. Oo, karupa ko kahawid nga ni. Masama dyan gusto nang nalamin dyan na noon, nga namin dyan na. One, virgin Nasawa coconut na. oil. Virgin coconut oil. Nga naman ang nanay ba na? Dito kiri, Nga na, yun na. Pagda ko niluoy na. Pag dyan na po. Nga na, mo lang paminaw. Paminaw. Diya, pamangan rin mo yung nga na. Diya.
Jagi mong banig, imong pakuhaan, kaya ilang na yung mga bunbun. Kaya magkahugaw, sayang, ibutang si muna, yung blog gyapos mong banig, hugaw. Grabe mo galing mo balik. Rasin ka pag hugaw, abog-abog, manakala pa mga iruntos sa ibanan. Anda man, tuog ka, og sa jo. Ay, matali mo, ilang gusto pagkat mo shea butter, nabutang ka, sunblock, hindi na. Magluto ka, after 3 hours ni mo nagluto, butang na pag ka, kaya every 3 hours ka butang sunblock. Hindi kagabi mo, yapon. Mabuti ka butang na, hindi datang butang Di ba ni pamboy tining? Para mali jagi mong nong mo firm si jabot ko sabot mo firm kaning mga Kunat, hindi na maglakad, hindi na magkulong. Di pa ng mga kuan ni. Uy, salamat. Mora to siya guys. Dani kay nakatanaw si Busang Naw nga tagang naw mong Di tagang. nagwa pa bigas man ang mga bugo. Isa nag-out ni mo na. Bitaw, kay magpututaas ng pud, ni rungin na Taas taas mo na. bugo na. Tanaw, tigwang ko na sa mga tanawon. Basta kay mga salamat at na salamat. Hindi sa kuno kay mga salamat. Pasalamat. Ay, pasalamat na. Lahla na sige. Sige go, pasalamat na go. Na, nalo ko salamat, salamat pud. Parehong rin tagnaw na kay ikaw. Ikaw ra ko na naghatod nimo. Ikaw may ipanagdanan ni kay wa pa ka di man mamud namo. Na kay matulong pala namin brokos corruption, di man na ipangatag. Ano pud pura? Para mata ng ipang prinda. Hala nang dami ibutang nang kini nang ang imong strategy na ni aron din ikaw ato nag imong national ID imong bungad mo dari kay abri na magsurat mo sa kawat balabog man nga Mangawat. kasi di Yung mga tulog na ako. Lipat, dirat ko na. siya sa lubag na Dama na ko. no Pinagi putus na nila nga Wala kita makakag number 2 man. Mabulihan makag number 1. Makita akong number 2 ka number 1. Wala nang kalbang fine. wala na rin pang nadadari at kanina ato nga prihala na ramot ang sa nisod Tiwas sa kay ay hindi ka mo. Tiwas sa kay na kolisyon ako na. Gato ko sa koy amo da tuti salin pa ni Ate Janet Hindi na mo agas. ay ang agas nani ka rin ang gihurot pagkari ko dito buong mo gamit kau ba dyan Yung lagi inigpindot ka, daw ano yung gawa. galing apilan siguro pang tirig lus yung isang pad sa tiil ang galing ko Hari ka na din. sa kay kwan lagi nang Hani mo ba na? ibro na yung gamiton o magbuan mus manong magduog ugwas manong adaw kaya magkatintal kasilingan na niglabay ni mo aram ni gumuta gumuta na Ay, mo simhot. ano na yun wa man may lain man ang daw na para sa mga naong mga bugas nga na katiri sapatos na Chanel ada ko sapatos na dress katiri. nakidress dan ako wala ko kasi sa gamit kay tagaan mo ko daan mo Ada blouse ng pagkahawag ka sa S t-shirt. wa kay wa mo ko din Lagos Manila kali ara sa mga na hala do nila ko ni sulubinan kay humot lang sayang hala ra jud humutan lang na dali na hindi magbahay hindi magsigos mo Ay, gato. ay lagi na kasi mabiri lagi nga shower gel Pag gamatag na lang, may ko na. hala na guys ano sa lagi kitang pakita nila lugmihon man aluhot nito asa sang basahan mo sa direksyon na ni isagol ko ng skapi blueberry man sagol skapi kutawon mo im na ni mo ni kabuntag dili kaod to tunga kutsarita ito sa tinga Palikin. Iko na. hala ragumutan na saan gina iligo lagi mong isapon Sabon ba na? kanino pinusa Wala mo perfume gani si ja perfume nga shower gel mga Jawa jawa sa itong mata kayo sa itong kukuligo. Magaligo tayo. di ang imong iligo na manabon sa kagsabot ka ng pagkuha galit-lit last na ni si ja ka ng padung na kamanguan nga padung gawa sa kaligo japot pasok na may taklog na yung mag-ikog na sa buray kilaitin gamay ra Walang lagsin. Mo, pag na lang, buwa ka na. Mutan ala na ito kilain ay Wag, himot sa mutan. ipilaan na dyan na nag-iisang Gising mo sa daan. Ay. Gising mo sa. kanina mo na rin gamitan ng iniklas na manabon sa kag mga kuan antibacterial soap karang mga kuha ng imong mga bakterya ni kung ginamikita na simpani di man ay nalas na kana padung sa mga anong bisa mga mangmin si Jai ikaw ikaw si Jai Ibadyo ni mo. Gila, salamat Love you. ako balik ang pala ko kitang ngani ako kita na ko yung TV asa rin dapat is lugar mas matag New York. kita sa di ba di kita na kanani ha kisengan kisengan pas mag kita kan kang nanay nang karon ba ko kay personal lang sa onas TV na no
Ano kita kaya nga TV? Oo, ano? Wapang TV, guni. Nas TV ka na. May nanda. Pag may dinatir kayo orang mo namin di mo. Eh, di nagdiri mo pabrihan na lang? Pabrihan po. Pabrihan guys. Anong kilawan? Aso, matigawan. Nang nga lang ni pagkabrihan na. Pabrihan na kayo mo naman ulam. Pabrihan na naman ni kay aron gitso na karon sa magtang. Anja adto ni sila ipang gasto dali kasi. Padaon ra tapos ako magkuan kay sa huli ka nang butang ni sa ilang kaban. Kaban. Ay makuan na ni sa di man sa ganahan mabangga. Ano sa kay ang ulay? Di man nang hanggang gabi magsugod na ka na ni gamit. I-vlog ni mo unsa ha. Yes, good evening guys. Ganang gamit ko sang uli. Unang hilabos ka. Pakita mo. Asa to? Kaya mag-vlog ka sa gabi. May kamay. Kami naman. May nighttime routine. Manay mo content mo maawon sa gabi. Magsabon ka dani. Sabon. I-vlog ni mo. Ano ko lang? Maghilabos ka. Ang camera imong iyon. Diyan maghilabos sa tusong lababo. Tudluan hinog. Content. Di man na, pamilya. Pero pag content magtakatara. Tudluan yun nga na. Manabon ka na to. Sabon ka. Istorya ka ba? Hindi naman mo panabon. Mga guys. Mga niyang nabati isang pagsabon. Ugan sa magkataw-kataw ba. Kamis magsabon. O medyo nanganghang ba. Hangbat na tayo. Mani-explain nila kung sa imong gibati. Hindi mo sabon. Imong balwasan. Pakita pa rin guys. Maning ang tuwalya. Kulong-kulong. Ilabhanan ni Dasang Adlaw. Hindi nga na ito ganila. Tapos malaga. Iniguan sa tuwalya. Inudnud nga na. Abdi inudnud nga na ra. Paksi. Tsaka mo guys. Mugamit tapos ang uli. Regenerate. Hindi nga na ka. Sabrihan na ni Nang, unay ko rin class mo na. ang kanina Gabriel napag si taklo babrihan ni mo ina na. Tanawanan ba lang na on. Wa si baho kay kuan man si Jan. Ibang bilis na. Kuan nga na magkuha ka gamay ra ka adyo. Ug na kay kutsarita dito na. Saan? Kay aron di makontaminate. Kuha ka kutsarita ibutang sa imong dari. Kaya di mo nga na di mo kamot na germ mas na contaminate ka product. Mo na, nga dyan. So di ka man na ay mo nang ingan si mo na. Patas mo na. Hindi ka tumusa, sa mga sa. Pareho ra ni sila. Kani mo na imuhang stock mahurot na ni kay di ra makakaapulo ni kay balik ko sa libo ra man ni. Ano? Kung di man ang ganin sa sus sa kabuan. Saan na ni? Kung tiguang gani? Di, huwag ka nang nayog na kay medyo rin na. Mo na to, hindi naman mo yan ay mo butang nga. Ano naman lang? Imo pagkinan sa mga tao kung sa imong gibati pag butang nimo ning bugnaw ba. Nga na mura pag ikulbagi mong dugtong ka. Nga na ba? Nga na bito. Unsa kung kuan ba kananay mura pag nang nimbawtag mong balhig pag butang yan ay explain nimo. Mo na yung buhaton. Sa gabi, Salamat kay. Hindi na nang atiin. Atiin. Dawa na na mag-lusyon pa kadari pakita pud nimo nga Iwana na gamit. Sa explain pud nila may mo isa imong gibati sa paggamit nimo. Pero guys magamit na gud Iwana na panulik sa. Ugan sabay maitabo sa imong kuan pero makaibaw pud sila nga na mag-vlog. Aron makasabot sila sa imong kuan. Kare pud kare nigpilaw nimo dere guys mo ni sud guys mo na iliso sa kuan sa sud. Sumarang siya. Nga na mag-vlog na para makasabot sila sa imong gipangkuan imong explain mo sa na isud. Oh guys, may lisus ka man si sud. Nabi to na imong lisus ka man si. Lagi mo nito, salamat ka dun. Tanan, labi na nimo. Ito ko kalim sa seleksyon. Dagang salamat kung sino to. Ito, salamat ka. Salamat ka to Ate M sa imuhang gipanghatag. Lepe at tibok banay! Banay! Takpakan, takay-takpak lang. Bye-bye.